guys, karon kay nami karon sa Mamayin. And then farewell na mo diriya karon SH207. And then I join her. Hello. Listen. Na join her taga SPC, char lang. Uyab ni Kyle. Yan na po isang taga SH208 si Arjish. Dapat may boxer. Yes, of course. Just stay together. Nasa kilay sa camera. Hi guys, I have kilay. The power of pagayon. Kilay. Mama. Kani siya nga farewell dapat para man sa 207 ba niya. Ang uban wala. No sila Daniela no? Yeah. No? Wala ko'y tingog. Ay uy kung kano sa anak ko dira pa wala ang mga tao. How to make yourself happy? Asa naman mga people? Sa mukha oy. Tanawan ninyo mo bagtabling si Mark. Kita nung siya mo bagtabling. Ha? Wala na. Di Mark. Sama. Dali. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Nanguli na sila Iyas nga daghan nagnanguli mga taga ano, mga taga Mandug. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. I'm sitting here wondering. Gabi na guys, and karon kay na mag-prepare na may ila-Jasper may magbanlaw ay hugaw ang banyo diriya sa Mamay. 12 seconds later. Unsa akong ingnon gani Jas? So guys, dami diri karon nila Jasper. So guys, dami diri karon nila Jasper. Kayo residence. Then diri ami matulog. Diri ami matulog silang balay. Dol ra kayo. Walking distance lang sa Mamay Inn. Then kawan ako si Jet Li, si Denzel, si Jamaica, ug si Jasper.
Malamang. Kay lain kayo. Lain kay kula sa Jasper na 3 minutos. Kanya karon mag-movie marami. Magtanaw mi Infinity War. Yeah. Grabe, dance by dance. Lain kayo kay alas 12 na. Alas 12 na. Okay, basta ako ka na 12:24 na, and then Paulion si Denzel. Kay ngano ito dance? Ngano ka Paulion dance? Hindi mamag. Yung mama gipauli siya. Alas 12 na. Sabi yun. May pasensya mo talaga. Hindi childhood. Sige din sa'yo. Ayaw dance. Love you dance. So, muna guys. Vlog ends here. Salamat sa pagtanaw. Don't forget to like, share, subscribe, and also, yeah, see you soon. I'm sitting